Igsuon, daghan kong nabasahan sa mga comments sa mga content creator nga niundang na sila pag-vlog, kay gikapoy na sila, niundang na sila pag-vlog, kay hago kaayo, kapoy kaayo, walay tarong tulog, unya kalas na kayo og oras, unya wala na tarong mga views, wala sila ka-income, grabe na sila sakripisyo, pero wala sila ka-income, mao'y rason nga niundang na sila, kay gikapoy na sila og buhat og video. Mga igsuon, ako'y advice sa inyo ha. Try og buhat og video nga dili mga kalibutanon nga video. Try og buhat ang video nga pang Ginoo. I-open ang imong kasing-kasing ug hunahuna alang sa Ginoo igsuon. Pag matinud-anon sa Ginoo, isangyaw ang pulong sa Ginoo igsuon sa personal, through social media, o bisan asa ka isangyaw ang pulong sa Ginoo. Sulay ang pagkamaayo sa Ginoo igsuon. Abrihi ang imong kasing-kasing ug hunahuna ug naagayoy maayo nga buhaton ang Ginoo alang kanimo. Nga dili na ka maghuna-huna nga ni-post ko ani para maka-income ko. Ni-post ko ani para mo viral ko. Ni-post ko ani para daghan kong views. Gibuhat na nimo igsuon aron makatabang ka sa mga tao nga wala nay panahon mo basa sa pulong sa Ginoo. Nga pinaagi sa social media, makadungog man lang sila sa pulong sa Ginoo. Tungod kay kalabanan sa mga tao, ang cellphone na gayud ang gi-priority. Sige nag-cellphone, sige nagtanaw og cellphone, sige nag-scroll sa cellphone, sige nagpili og mga video didto. Sulay igsuon pagsangyaw sa pulong sa Ginoo ug mawala gayud ang imong kakapoy. Sulay og sangyaw sa pulong sa Ginoo igsuon tungod kay kung ang Ginoo mohari sa imong kasing-kasing ug sa imong nahuna, kung ang Ginoo mao nay tag-iya sa imong kaugalingon, dili ka gayud bation og kapoy sa pagbuhat og content nga pang Ginoo. Apan kung magbuhat ka og mga content nga kalibutanon, posible gayud nga kapuyan ka. Tungod kay wala man ang Holy Spirit ni Lord. Wala may galig-on kanimo. Ang imong ginahuna nga maka-income raman ka. Pero buhata ang mga content nga pang Ginoo igsuon. Tungod kay ang Holy Spirit ni Lord mao nay mulig-on kanimo. Mao nay mudasig kanimo aron sa kanunay maka-share og makasangyaw ka sa pulong sa Ginoo. Nga wala ka gahulat nga maka-income ka. Nga wala ka gahulat nga makasweldo ko niini, nga daghan kog views, nga daghan ko og viewers aron maka-income ko og dako. Apan igsuon sa imong pagbuhat niana, buhata sa kinasing-kasing gayod nga matinud-anon ka nga misangyaw sa pulong sa Ginoo. Matinud-anon ka nga nibuhat ana para sa Ginoo ug dili para lang sa imuhang mga content. Ayaw paghulat og mga kapalit, ayaw paghulat nga maka-income ka tungod kay kung magbuhat ka og maayo, ang Ginoo mao gayud ang mubalos kanimo. Ang Ginoo nagtan-aw kanimo igsuon. Kung matinud-anon ka kaniya, ang Ginoo matinud-anon usab kanimo. Tungod kay ang Ginoo nasayod gayud sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna. Maong mga igsuon, I encourage you nga mobuhat kamo og content nga pang Ginoo. Ano ang Ginoo mahimuot kanunay kanimo. Gamita ang imong social media, gamita ang imong cellphone pag-inspire sa uban aron makadungog sila sa pulong sa Ginoo. Tungod kay kung mahimuot ang imong isig katao, mahimuot ang imong pamilya, mas labaw na nga mahimuot ang Ginoo para nimo. Hinaot igsuon nga dili ka kapuyan sa pagbuhat nini ug mopadayon ka sa kanunay sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Mopadayon ka sa pagbuhat og video alang sa kahimayaan sa Ginoo. Padayon igsuon, ampo og salig kanunay sa Ginoo tungod kay ang Ginoo na ay maayo nga plano kanimo. Amen. God bless sa tanan mga igsuon.